Ready na tong paniudto guys. So napuntay sa usawan. Alas 3 na tong paniudto. Yan ang kanin. May sounds. Ito ta guys. Ako ra isa dani. Ako ngayon bahaw. Ganyan na nas buntag. Nautuhan ta pag nahaponan ta pag paniudto guys. Kaya akong kanina na puson. Nakaon na sa atong trabansos guys. Kaganan na po. Yan po niya alam. May ganyan hono ng sounds. Kita. Grabe na kapahirap ito. Panihapon naman ah. Ale. Ako ni Bibi Day. Eskwela. Basta. Gilantaan ko. Tapoy bakod. Gilantan. Nagya. Ito, brakon niya. Kadyawan ko nilaki ako ng unang paniud, panihapon na. Nagbandag yung magwag na ganda pero wala pa nila po eh. Bahugan na biya ka ha. Nagtuo siguro kag nakoy sudan. Kalit lang tulo akong sipon guys. Wa ka ni kaon sa mong bahog, nagtuo kag naisudan na akong kaon nga man. Bawon na po na ko ilang bahog. Wa ikaon no gibiyaan ra. Mamili pud mo sudan da. Amo kay ulos buwad ani Ming. O sa koy buwad Ming.
Balagi ito yung bahugaw. Sabi mo may unsa ko sudan min. Wa kala mi yo. Mereka kaon sa okra. Good morning, guys. Baklay na pod mini aning madanlog nga dalan. Tapi lagi bing. Danlog among dalan, guys. Kay kusog ulan gabi. Kusog ulan gabi pero kadyutra. Ingon nga nagkuan siya lahutay. Pero nakadanlog gid siya sa dalan. Oh, hapit na maligjas. Tapi lagi. Ayan sinilas ng mga bag-uka na ging daan mo gisuot. Yan na, Christmas na. Oh, tuwa na. Tanlog yung daalan guys. So, nagyan pag sa motor. Abri na yung bag ni. Pero na. Kanang abre. Tara abre. Mana pa gamay na lapis. Isus sa iyang lapis. Pwede na. Ano nga ang lapis? Daplin lagi, daplin. Yatak guys. Kitak. Daplin, agi. Nana sa uga. Nana sa... Agi. Oh, Ito na pahugas na lula. ano si Chok? Uli magdanlog yung sila. Sula pa to sila alas 6 pa. Ina. Alas 6? Tangay bulak sa kulubasa. Alas 6? Ay, after so. Padali na. Bala ka dyan. Nahugas na rin ko. Ito na lang lula. Wala na na agas so kagi. Bugkos na tatayo. Sige na. Painan. Abot namin sa karsada. Wala, may klase na eh. Ha? May klase. May klase na ulit ata. Ito. Ha? Sila? Oh. Dito na pa yun sa grito. Sugod namin. Siya, isip sulata kami nahuli na. Kaya naman. Hindi ka.
basta nanulog niya ate dito. Tapos nilakras na namin sa ate. Sa kaya Kami sulo mo. nagsulatan namin. Nagkauna pa siya. Kami nahuman namin sulatan. Nalampaso siya nagsulat. Guri-guri ka mag-awat. Pagkakuan dayon. Pagkakuan dayon kay. Ikaw, pag ting sulod na dayon. Balok ko, dito na kung na kayo ay nagdulaay. Dili ka magdulaay sa gawas. Narabay ang panguanda sa gawas. Wala mo ko nagdulaay dito rin salod. Kaso, di man may ipagawa si teacher, kaya nagkuhan man sila. Very good noon nga di mo ipagawas. Sige na, paspas na lang ako eh. Ito na. Baklay na po mi ani guys. Kada buntag. Sounds. Umangin among trabaho kada buntag. Pero mag-grade 2 na ni si Mimi, dili na nila ako ihatod. Ano? Ay, reklamo ba? Nga naman. Hindi ko. Hindi ka na ako ihatod basta grade 2 na. Kaya ako naman ang grade 2. Kamay pa man. Ipauban taragan ko si Gian. Wati si Mimi. Ate sa una baon ni Irene. Nagsingit na yun si Ay nga lang. Adto na talang. Na ikaw sa tawag mo rin si Gian. Gian, ato ta Gian. Dana may hangak guys. Kaya pangason na dana oh. Pangason. Nga karsada. Munang hangak. Pagkabot sa patag. Hangak kaya. Taas sabi na pangason no. Di ba nandira sa una na ida ka dira nagtirpo si tatay da. Kaya na sa ito pagkaon da. Uli rin siya. Baba. Dapat kami diri guys. Ang lauman. Paano ka panood Mimi sa balay? Ako wala ko nag-work lang. Ano ka sa karang balay? Pau. Bukus me. Na may bukot. Ikaw ra magtubong? Dito nagpapasa kuan. Hindi ka tubong. Naunsa man imong dagway? Hindi ka tubong. Adin niya ka. Masit, ikwati man mga bata man. Jesus, Ginoo ko. Ha? Naunsa man imong uniform? Helipon? Helipon. Chirpon. Ang helipon. Wa man natupong ho? Hugo man kini? Wala tukong. Pilam day yang singa day nga nga na uniform. Pagka nagupa. Ilang ikuan tanay. Jesus, wa natupong. Uy, ang helipon. Jesus. Di man lunes karon. Di man lunes. Di man mag-vlog karon. Maulog ng cellphone mo matumba. Dapat uniform mo Martes kay hugaw na kanong uniform. Isa ra ba imong blouse? Dani. Hugawan gini si saksak gid oh. Nagpila na be. 20. Ano wala man magkaligo? 20. Chris. Mag-picture. Tagaan mo na sila ni Mami gabi igbalon. Si Mami ang naghatag. Si Mami ang naghatag nila. Ah, sorry. Sinabi ba ba? Iba na kayo ng 20 day atong pangaon day. Ako nito. Kisay nagkapot sa kang lingleng. Gapilan na ba si lingleng? Ako yata ganito naman yung Gapilan mo, God. balay wala na ibalo. Pipisa. Ayaw na ngayon sa... Nanay di ba ya? Tagan sisi ako sa 5 ako. 20 man yata tapos ako na ida. Hindi mo aros man ka. Lala. Hindi na ako kimpi. Di amang to ang kuan di amang to ang nag-20 day. Ayaw lagi na ipasaak. Pataasak, karasak, diha. Atong 20 aman. Dek, abo ni mo na Miki. Ha? Dek, abo ni mo.
Ay, kani ako de. Ah, tarungan na ito ng sapatos ako de. Imo. Kita ito 20. Sa ano yung manog si ako ang magtunga. Adili man ni, bunga man ni amay. Ang lagi. Amay ganay si ako. Saksak ko kang lingling. Akang Saksak saksak ko kang mimi na naman. Kita ka naman si saksak gabi eh. Alam mo, Jis. Amag ang liling. Nani may regress lagi. May sukli. Kang amay isa kang ako sukli isa. Wala yung nagtunga sa Amay ako. ko ako. Tunga man ang ganun ko. Kuhay lang 20 dayon na tibuok. Uy, tanawan ninyo ba sa hulong mo? Lagi ka ng kamubas. Saksak, imong basahon saksak. Ate mana. Ay, gani ako dito sa ganyan. Unsam na kang amay sayal oh. Ana dire ra ka? Usa ba imo amay sayal aga kurkosot? Kusot ha. Kusot. Sus, mama, ilisi ka na yan sayal mama. Kinaunsa man na oh. Ang bagay. Wala ra o. Sido na itabas kung Oo, ang itong 20 di. Gusto din niya pangit. Aling 20. Ako. Nami amay? Abang 20 may. Dako man ito. Tagdis mo. Imo na dis. O yan ni ako o. Miyaman mo karon da. Ampo lang po may mami yan he. Tula? Nami wala 20 na lang ako? Ha? 20? Kaya naman niya 5. Tunga. Basta kay dis sila. Namang yun yung 5 na. Kaya parang tatay. Pasag di lang. Dear good. Ako 20. Bungaros juga da. Naunsa na naman sapatos ko. Tanggol. Ada tanggal. Anawa na siya ni Amayong, kaulog. Agkalkos? Ay, agkakurso? Gamay kay hawak. Ali na ni. Dako kaya hawak na ka. Oh, dako kay hawak. Tumiliwang kayo. Siya may niwang kaya. Sabi niya ko kitampo kami. Gamay. Wala nakarwak. Sige, dini ko. Ama ni mong hairpin amay. Ay ako. Hairpin nila na na oh. Hairpin mo? Hairpin. Hairpin nila. Ano? Dek. Hairpin. Ngayon ka. Ngayon ka? Hairpin. Ha? Sa ako kay katabunan niya mata. Ako doon kay sayang ako. Nawaw ang inyong ano. Kana inyong kuan kay aya man yung nag-ilisa kahapon, dili ka na bulingon. Mura na ibalik din yung pagkahapon ilisa ninyo, dili kay Damok mo dayon. Ayun niyo idam okay ka pero bakit pang laba? Nang to si mong sayo ng laba. Huwag Man ipag-hairpin Huwag nanay. man akong amay. Ang pirili ninyo na ako. Padala ni mama. di ande. Isa na ang hawak daw ng isa na kadangaw. Ah, Man ipalapin. Pili ko. Ako eh. Dili man ni nana. Yes kay hipos na imong buhok kanina imong ibungkag. Ito ko. Nakisipin. Nakay. Nana. Sayang. Wa ka na hilamos ba? Kaya nagmakra imong laway. Hilamos ito ko. Hilamos ka nagmakra imong laway. Bante man to. Hello guys. Ngayon guys. Mami ilan nanay. 27 na to guys. Bye. Bye. I love you guys. 27. Bye. Hello guys. Ngayon guys ay pag nami ila lola. Bye guys. 27. Bye. Sige ka na mo. Ito na. Sige na. Sige na. nanay, rili ka mo. Pumigilis. Yaan, hindi ka rin. Ikaw na mo ko. Ibang na ipainom ko ba sila. Baw nga, apit na din niya. Panigoy na yun, ha. Ano mo kuha na ko arami dito na. Makasakay dahil makis kabangasan man nagditso. Kunami ako pa yung o magdala mo ko pa yung Sa kalantas di pa sa'yo. paan ramang ko ni nanay pa. Hi guys, good morning.
Nandito tayo lang ni Mother guys. Kaya nakatod ko ni Mimi ganun sa eskwelahan niya. Manlakam bis mama o sa papa. So ako lang ibibin dire kay ang mga bata paniod ko. So magkikay ko sa paniod ko niya kung sir akong maluto sa paniod ko. So kaya daghan makilab ko ni Mother nga nakagas ang tubig. Kusog ang tubig. Ako na lang patuyukan. Okay. So ito si Mother guys. Ako siya lang ko agas ang pang tubig karon. So ako na lang ipatuyukan guys. Nakatulog ko nun si Mother. Ako nang labahan. Dili permente mo agas siyang tubig agad nagkatingob ang iyang labanon. Ako din ako galabahan diri guys kay kahasulan ko sa tubig. Ganamana mo lang nako dito sa amo. Na agas man atong tuyukan. Ano tag nabay sabon na ni. Na di sabon guys oh. May sabon. Uy. Boslot man di ay. Yung mga sabon ni Mother mga boslot. So kanatong gamito ng surf. Lagati. May sapi. Wasan na. Way sapi man. Ito ko nga sila sa bata guys. Hindi lang ang basa ko. Tugan na lang. Wala, may gulat na. Huwag niyo muli, di ba ito linggo? Soroy na ba? Soroy siya, Del. Disgrasya dito sa landuhan. Duhang na ka po. Hindi ang opisina para agad ng mga tao. Unang usad na mga pag-iaiban ko ng mga tao. Lawyer na. Lugay naman ito. Mga team. Pwede pa mong kasi sa mga. Sir, kaning work, sir, farmer, ako butang gani, sir? Farmer? Kato yung mga yung sa may gibuhat nila atat eh. Ingon mo gusto manager sa una na kung makuha mong galing mga diretso Isa naman ni Sir. saving. Siya na. Siya na may nagkatatanong. Ipanglain mo na sila sa mga bata guys. Wala ko nagagamit ko sa Wala pa man WhatsApp kay Moroni. Report ko man nila. Wala pa yung separation nila na dawat. Yung sina ni Mother. Kani nga Mother. Wala nga po siya Sa wala na sinuhin sa kuwan. Ngay na. mga bata. Reklamo sa kay Hugo ko. Huwag na-appeal ba yung pangalan? Ang buti, si Sir Manager dito kay nakuha niya siya na Okay, ano, pagpunta, pagbalik kung dili ma-appeal yung pangalan. siyempre paswat mo ito ng papel sa tinti. Anak kayo, giswat nga statement eh. wala pa naman. Okay. Sunod na ako dyan. Mga nang mabanggit siya nga dili nagsibilis. Pala o kuan ma. Washing siya. Maswasan ni Mother. Hindi na lang maswasan. Okay, sayang ang tubig schedule. Kaya agas. Pero siya ito sa sunod din Oh, pero na to diya sa report gani.
Ano yun sa wali ka ba ina problema ay katong di alam ko kung napil mo si kasunog. Oo. Tanan. Pero, kuan, bago Maraan na sa totoo ibakuan, ganit. lain may sa kuan. Ako nga last year ba. Bako lang din nasunog kay. Ako na pala sa buwan sa ng sekretary. Bago among record, bago sa among Facebook. Kaya pag kay ito na kuan ng ako, nito sa pinang, kami nakauna pabayad sa Facebook niya. Wa pa na din kay. Daghan to siya gilabtan po dre. Kanira sir. Daghan gyud. Ang sila reklamo ng grabe taga-audit. Sa center niya ya pang kuan. Wala po Ang sila reklamo guys. Ay taga-audit sarap. Nagar pa nga. Ito nawala akong ubo. Reklamo sa LinkedIn. Sana. Grabe ka. Ang imo te kay payment rato nimo no. Payment niya wala niya gi-report. 300 rato. 360? Yan ang nakikita ko. Yan po, may kuan. Nandun po aki. Hindi pa, ginong Kay kuan man po sir, ang baligawan akong account. So akong regular, may hindi na ka sit. Sa waslo ng kaulahin ng kapatid ko. aso ang wash loan na yan ang ilaksan. Asa ang wash loan to mo yan. Sa akong regular, Okay ra tong regular nimo. Ang late na bayaran na tong regular. Ang imo lang ang wash lang ang may barangay diferensya. Kasi lang ilahan na ni. I-report naman kami. Okay na nagsike. Parang kagirya mo, puli kagirya siya, wala sali yung city. Oh, mo ni may tamo dito. Mo ni ang imong challenge nga gyud. Imong Sa sabi amin, kaya kaya sila. Kita nga sa ito, gana natin. Dagang kay pinabugnawan ko. Una kay kung tinsabot sa buwan. Ito na nag-apoy mo sa dati siya. balik lang yun. Ayaw lang ikuha sa ubang tao na puli. Pasig makaw na naman nga career ng hindi. Nabaw ko yung medyo. Ato lang balik ko na itong So, dili kay kadto ko itong ang mga reklamo ko. Dagan yun. Adili karong makuha. ay iba ng konto man lang sila nga kuwan na wabi resibo. Kato yung mga tiwa po kay resibo ato. Aw kay grupo Hindi ko man ko ibayan. na-resibuhan sir kay sa center, manggid ko ng payment. Niya ako pag edad ko ng Oo sulat na. kay walay laing niya po Ato na naibong ka kay ipalinda na ka ni manager. Biski ako'y nag-list sa tanan sa mga nagbayad sa tao. Aw ikaw may secretary dahil. Oo, ako'y nabililad to. Ang ako'y nang diyan may wala. Konto i-push ba alag siguro. O yung sa mga pagbalansi. Hindi kasi kaya wa man bisid ko nag-withdraw kay last payment lagi. Alas payment pag ito Oo, yung mga last po. payment lagi na ako. System. Mato niya gipatol. Oo, i-record na niya diya. Pero sa system, wala siya na-check. Ginooray ng kabalo sa iyo. Pero member po mo mo. Tadre. So na member mo ko na. Di pa ba? Di pa ba? Pero dili siya dili. Imong mama. Aso mo ba dito dahil ay advance. Adila nga Lain nga po. Ito sa bahay nga po. asa babae. Pwede rin na sir. Okay.
na may kaki sa una doon na tabok ko. Tiis pa siya. Hindi na niya mama. Pero Ato ni siya, na iyan ni mother guys. Kani ko mother dili ko. mama lang ito na branch. Niya. Karon niya na-promote mo siya. Niya mama, wala pa ito lima. Niya nagpasod niya. Nga atong ang kuhan. Nga biin. Okay pa. Napot ang panahon. Biin. Na transfer mo yung lugar ba? Line branch. Niya siya po. Siya na yun mo siyang biin. Assign siya na branch. So, antera niya yung mama. Biin mo siya. Namot man ang pandemic. Napasyo na. Pagpasyo, yung mama, ni Bukto. Kabayad. Niya siya. Na-transfer pa siya o na-transfer siya line branch. Nabihin na siya. Karon pag-transfer niya. Tumating ito branch niya na-transferan. Pasyo naman niya mama yun. Ano bayad? Ang ibirahan sa katong tiis. Ato ni Ayun mo siyang bihin na karon. Oo. Tinso siya. Sila po ano yung personal information sir? Ang mama akong gawa na pagtuyo kaya di man ako kugaw ang iya. Kaya sa mga bata na inhian. Panghi pa sa Mary Grace. Sila pigit ka nang kapanghi. Ilang mga sina, mga anso. Wala yung problema. Marunong nga na. Ato na ning ihawas guys. Last man ni akang mother. Kaduhan ako ang akang mother pagkuan. Pag-washing. Kaya ito daghan man sa ito. Madagko po. So akong gikaduha. Pero last na ni siya. Wala kayo may hugaw yan ni Mother Sinina guys. Iya, sarang kaagi. Ihi ako sa inubuha.
Mga bata na kini guys. Guys, mana nagwaswas. Ayaw nagwaswas, mana nagwashing. Pagkasa natin ng washing guys. Muli na ko guys, kaya nagtinood ang init pa ko. Kasi nabuhat pa kong baboy dito. Diba na ko si Amay o si ako. Panguban na sila. Hello guys, iban ko ni nanay. Siksik kayo ba? Nagida na iya ba kay siksik kayo? Uban sila guys, uban. Ano may kasulod sa amo guys. Kasi Amay si ako. Wala sila klase. Si Mimi rin nag-eskwela o si Saksak kay na maila. Kana silang duha ko anay klase. Si Mergris wala nag-eskwela kay Gilantan. Pagkahapon wala siya nag-eskwela. Itinood ang init. Kusog bunla ko mga bata